Oh, kani siya. Di na mo uli. Magkuhan ba? Mag-acrylic ba? Nao. Padidit ba? Kalbi ah. Padidit. Yes, Embla. Ano kami? Thunder. Doklar. Ya, oke. Pas Thunder tulad yun. Ya. Nagluto. Wala ka daon. Okay. Okay. Lang. Ning lakaw paingon ha. Kini mo ni karaang tigulang sa tsuta. Oh, kani siya. Di na mo uli. Magkuhan ba? Mag-acrylic ba? Like that. Naitakong dala ni usa ka babaye. Takong. Oh, naitakong ka na oh. Padidit ba? Kalbi ah. Padidit. Yes, Embla. Ano kami?
Pwede, May, may kainan dyan. may kainan dyan. Dito kami sa butit. Ako'y nagsakay. Nalindo ka sa akong paminaw, oy. Sige pa daw. Sige pa daw. Agay, mahulog ko. Agay. Ay, anak din eh. Ay, mahulog ko daw. Tapos, papa. Okay, anong naop na ko eh. Okay. Sige. Balik diri ko. Sige, okay na, lakaw na. Stop.